Ti og minahal kong matalom nun. Okay. Karon di ay October 18, 2023. Ang lungsod sa Matalom nang hatag o financial assistance nga gikan sa ato ang senador nga Amy Marcos. Ang financial assistance ni guys gikan ni Amy Marcos nga ipang-apod-apod sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Atong adtoon kung diin di man tanan boss no agwan ipangataga no magdepende ha priority nga lang sa kanay mga tabangan. Okay, kaning financial assistance guys magdepende sa katong mga tawo nga nanginahanglan jud og tabang, nanginahanglan og mga tabang sa gobyerno kung diin gihatagan ang mga tao para silang panggasto. Example sa ako ang kasing example. Okay. Okay guys, asa mo nga barangay nay? Luwan. Oh, okay. Luwan. Okay. Mo ta guys kung diin nag-apod-apod o financial assistance nga gikan sa ato ang senador nga si Amy Marcos guys. Atong adtoon ha kung diin nanghatag o financial assistance nga gikan sa ato ang senador nga si Amy Marcos. Di ni tanan di jud ni ingon nga overall nga katawhan nga gipanghatagan, nagdepende ra sa matag barangay nga kuan gud kanang hataganan o mga or kanang tabanganan guys. Atong adtoon nang hatag o financial assistance sa mga kuan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom guys. Di atong bisitahon. Ito ni guys, area kung diin nang hatag o financial assistance. Ito guys, financial assistance na gikan sa ato ang senador nga si Amy Marcos. Di ni tanan pero adturang magdepende sa kuan sa barangay nga kuan. Okay. Sa asa mo nga barangay nay? Ito og. Okay. Maunay mga beneficiary. Ikaw boss, ang asa nga barangay boss? Waterloo. Nakadawat na mo? Okay. Maunay mga beneficiary sa assistance nga gikan sa tuang senador na si Amy Marcos. Okay, October 18, 2023. Good luck o God bless sa tanang hatagan niya. Katong sawa mo hatagi basin pohon maapin mo guys.